Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya ug mao ni akong pangutana. Unsay saktong answer ani? Unsa ka ang saktong answer? Tanahon nato. Is getting ang answer present tense nganong dili future tense nga pang future man ni. Present continuous ang gamiton para sa future events nga human na og plano. Nahanay na, gi-arrange na para mahitabo sa future, no, naka-schedule na, ready na ang tanan. Mo na si present continuous for the future. Ang forma ani am, is, or are plus ing forms sa verb. Example, Miss Universe competition is happening tonight. Laro mo gamit sila aning is happening bisag sa future pa mahitabo. Ano is happening tonight? Malabas na, diba no? Kay pangandaman manidaan before mahitabo. So kay tonight naman, meaning manalig pangandam ang organizers. Another, Morissette is performing live tomorrow. Ready na ang schedule, asa yung i-perform, o performer, ready na sa iyang live performance. Kanin is performing or present continuous. Pwede na nato pulihan ang future form jud nga is going to. Pero dili na exact ang meaning nga nagpasabot nga na-arrange na ang tanan para sa event. Ang meaning niya is more on na planuhan na or isugdan na ang pagpangandam, pero wala ta nag-focus kung na-arrange na ba ang tanan. Dili pwede ang will or will get ani nga situation. Kaya ang will gamiton pagpahibaw kung unsay na desisyonan nga buhaton para sa future. Wala ni siya meaning nga giplanuhan na or gipangandaman na para mahitabo ni nga sitwasyon o nga butang. Pwede pwede gamiton ang will para masulting mga pangagpa sa future nga walay ibong basihan. I think she will get married early because of her behavior. So, judgmental ra kayo ka sa iyang behavior. Gitag na alay nimo nga maminyo siya kay tungod sa iyahang behaviors. So kung unsay mahitabo sa future nya desisyon na nagani na siya, human nagplano, na plaster na, mogamit og present continuous. Pareha nang is getting. Pero kung ato ipasabot is na desisyon na siya, yung managplano pero wata nagpasabot kung na-plaster na ba ang tanan, mogamit ang be going to for the future is going to get, are going to get. Pero kung will ganyan itong gamitin for future event, ang meaning na decisionan na. Decision lang siya. Dili about sa mga plano nga nahimo or mga pag-arrange para mahitabo na siya nga future event. Para ano mo yung I will get married at the age of 25. Naka-decide ka, gusto ka magbunyo ka, 25 nimo. Giplanuhan na ba na nimo? Unsay andamon, kasi mo kasal, kasi pakaslan, wala na siya sa meaning sa sentence. Samot na nga wala sa meaning sa sentence nga naplastar na ang tan para maminyo ka nag-abot ng 25. About lang dyan siya sa inyong desisyon kung kano sa ka gusto nga ikasal. Well, usa lang ni sa daghan pa nga mga pamaagi kano sa gamiton ang will o going to para sa future. If ganahan mo makahibaw sa aban pang sitwasyon kano sa sila gamiton, tanawa lang ninyo ang akong laing video lesson about ani nga naa. Nag-discuss sila in lain nilang gamit. Naa siya sa description box. Akong ibutangan og link. Og mo to ang grammar knowledge nga akong i-share sa inyo karon. Kung naka-learn o giganahan mo nga video lesson, please i-share ni sa uban para maka-learn pod sila. Please pod kung like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako pohon. Daghan jud kayong salamat. Have an amazing day!